Mangutana ko ninyo, andam na ba mo? Uy, andam na ba mo nga mo na mahimog pasungan ni Jesus? Uy, wa mo ko'y madungog. Unsa may tubag? Akong usbon, andam na ba mo na mahimong pasungan? Pasungan ba ka ng sabsaban? Manger. Andam na ba mo na mahimong pasungan ni Jesucristo? Andam. Kung andam na mo, buti pa sabot andam na mo hatag og regalo. Andam? Andam na mo hatag og regalo sa kuwa? Kani, andam na mo nga muhatag og regalo sa iyong mga hinigugma? Yes. Kani, mas laom-laom na ni. Andam na ba mo nga mupasaylo sa inyong mga kaaway? Katawa si Mrs. Andam na ba mo sa mga single mo let go sa inyong mga ex? Father, ay problema. Antod karon single ra gihapon. Bisan ex wala gyud. Andam na ba mo sa atong mga ginikanan? Mulet go sa inyong mga sakit sa nagtawag na? Sama ng loob? Resentments? Bitterness sa mga anak? Umunang pangutana gyud nga mas laom. Ang pangandam nato dili pangandam sa mga regalo nga pisikal, kay mo nang pinakamadali nga atong buhaton. Ang pangandam gyud nga tinuod mao ang pagtanggal, pagkuha aning mga kaning nagkuhan sa atong kasing-kasing para makasulod si Jesucristo karong Pasko. Makahatag ka magregalo o regalo nga mahalon, pero kini di gyud makahatag og kalipay kay Kristo. Makahatag kalipay sa imong gitagaan, pero pangutan akong makahatag ni kalipay kay Kristo. Maigsuon atong dawaton na kamatuoran nga sa kinabuhi mulihog gyud ta, maningkamot gyud ta nga magmalipayon, hindi ba? We strive for happiness. Ingon ni Aristotle, happiness or joy is the only thing that we long for its own sake. Mura gyud na atong gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi nga magbalipayon kita. Mao pud na ang gusto sa Ginoo nga magbalipayon ka. Wa matay Dios nga mingon nga gusto na ako nga magsubok ka, o magantos ka. Wa may Dios nga anak. Gusto sa Ginoo nga magbalipayon ta. Ingon ni kaning philosopher Aristotle, na itulo ka levels ang pagmalipayon o ang kalipay or joy. Ang una ka level mo ng level sa pagngisi. Kanang makadawat kay kag regalo gani nga medyo ganahan kay ka kanang relo, kanang iPhone, kanang gadget, di ba mo ngisi man ka, no? Ang tawag na sensual gratification. Kanang ganahan ka kay nakauyon gyud ka. So mukatawa ka, ngisi kay. Modo na ang murag babaw nga kalipay, pero kalipay gihapon, pero di gyud magdugay. Ikaduha nga level kana ganing malipay ka kay murag maayo ka ba? Maayo imong talento, makumpara nimo ko galingon sa laing tao. Uy, maayo man ko sa mathematics, uy. Maayo man ko dagan, athlete man ko. Maayo ko mo basketball, dagang kayo nagkuan sa kuha. Nag-crush sa kuha kay ganahan ko magbasketball. Maayo ko mo dula. So ana, makita nimong talento, talents and abilities, murag pangyug ka, nakataas-taas gyud ka kay sa uban, malipay ka ana. Nung pahiyom ka lang ka. Muna imong source of your pride, even of your arrogance.
Pero di daw na ang laom nga kalipay, ingon ni Aristotle. Ang laom daw na kalipay, mauning imo mahibaw-an kung unsa gyud ang katuyuan sa imong kinabuhi. Purpose and meaning. Purpose and meaning. Mao ni nga level nga pag nahibaw-an nimo, di gyud ka kalikay nga muawit. Muawit gyud ka, mukanta gyud ka. Lami kayo. Wa ka maula kung kinsay mo na sa tubangan. Maigsuon ko mao ni ang level nga nasinati ni Maria ug ni Isabel. Ang atong ebanghelyo karon mao ang tubag ni Maria sa pagdaig ni Isabel kaniya. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan usab ang bata nga naa sa imong sabakan. Gusto ni Maria nga sorpresahin si Isabel. Mao gani pagkatapos siyang madawat ang maayong balita, nagdali-dali si Maria paglarga ngadto sa Enkarim, which is about 140 kilometers. Perting layua, murag diri sa Davao City, paingon og Jensan. O kinsa sa inyo gusto mong baktas gikan diri og Jensan? Bisan tagaan po sige mo 1 million, no? Baktas ba mo? Ang incident sila. Baktas ko pa diri 1 million na guna. Pero tigyung layo mo nang baktas si Maria. Tulo niya patungas guna, patungas. Tulo upat ka adlaw niya tong gibaktas para gi makaabot kay Isabel. Pag-abot niya nga sa kabalay ni Isabel, lipay kay si Maria. Nakita si Isabel. By the way, katong 2012, akong gitungas with my hiking community, naman ko'y kanang community nga hiking ba, ikang Manila. Amo nang gitungas, gisaka ng Mount Talomo o Mount Apo, duha ka bukid. Tulo ka upat ka adlaw mi. Sus, perting kapuya. Pag napunta mo sa summit sa Mount Apo, pertin akong lipaya. Mulagi, sa sobrang kalipay, nakalibang ko. Gidayariya ko. Ana day, no? Sa sobrang excited ka kayo. Imog yung na, kuya, wag yun na ako mag yung na, kat-kating duha ka bukid sa Davao, Talomo, o Apo. Mulagi, short lang kayo akong enjoyment kato sa taas, kay nangita na kong lugar kung asa ko mo ana. Kaya akong tiyan, nagdaot na day ato, no? Pero lipay ko kayo. In the case of Maria, wa siya magdaot yung tiyan. Kinaman si Jesus. Pero lagi, siya ang nasurpresa, dili si Isabel. Kaya pag sugat nila, si Isabel maniingon, bulahan ka Maria, o bulahan usab ang imong anak nga naa sa imong sabakan. Ngano nakahibaluman si Isabel nga, mabdos ko, nakaingon si Maria siyang kugalingon. Siya pa karon ang nasurpresa. Maigsuon mo ni atong Ginoo, God is a God of surprises. Ang Ginoo di nato mabutang sa usa ka kahon. Ang Ginoo di nato mabutang sa atong bulsa. Ang panghuna-huna sa Ginoo, ang iyang mga paagi dili nato paagi. Mao gani mo ning gipadayag sa Magnificat ni Maria karon. Kani nga awit di man ni original ni Maria. Iya ra man gikuha kay Hana sa atong unang pagbasa. Kay si Hana, sama ni Isabel, natagaan po og grasya ng mamagdos, itagaan sa anak na si Samuel. Uging awit si Ana sa iyang kalipay, mao ni iyang giawit. Mao ning gisundog ni Maria. Pero atong masayran nga si Maria day hingmasa pa day mo ba? Hingmasa tawara hingmasa. Kanang kabalo siya sa kuan sa daang testamento, Old Testament, ikabalo man siya kay Ana. So si Maria, bisan bata pa kayo, 16 years old, she was already mature in her faith, in her knowledge of God. Ngun ang giawit ni Maria ay katong giawit ni Hana, kung iyang gidugangan paglain. Unsay gidungag ni Maria, mao ni, di lang ang pagdaig sa Ginoo, tungod gitagaan siya grasya, tungod sa iyang pagkamausbanon kay baya ang mga babae sa unang panahon, sa panahon ni Maria, ni Jose,
Ang mabang babae, gamay ragig pulos. Gamay rag pulos. Tungod kay sila babae. Dependent kay sila sa lalaki. O kini si Maria, 16 anyos, tanaw ragod ninyo. Way trabaho, batanon pa kaayo, mabdos pa. Unsa na lang? Unsa na lang iyang mahimo sa iyang kaugalingon, sa iyang pamilya. Dakong kaulaw sa iyang pamilya. Mao, pagkanta ni Maria, ingon siya nga, Lord, bisan pa ani ko kagamay sa akong kaubsanon, imo kong gitagaan ani nga grasya. Imong kong gi-magnify. Lord, I magnify you because you have magnified me in my lowliness. Tapos, ingon ko ni Maria, imo pong gi-magnify, Lord, katong mga gamay, katong mga ubos. Ang katapusang parte sa Magnificat mo ni ang pinakalisod, pinakaradikal. Ingon ni Maria, nga Lord, imong gigamit ang mga ubos, ang mga buang-buang para paulawan ang mga dato, ang mga gamhanan. Imong gibuhat, imong gigamit ang mga kabus para paulawan ang mga dato. Kung gusto ninyo mabasa ang tibok ana nga giingon ni sa Ginoo, ato makita ana kay San Pablo ngadto sa iyang sulat sa mga Korinto. Lami kayo ang giingon ni San Pablo niini, ingon niya nga gipili sa Dios, ingon ni San Pablo sa mga Korinto. Gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron pagpakaulaw sa mga kusgan. Gipili sa Dios ang timawa o tinamay sa kalibutan bisan ang mga butang nga wala magalungtad aron pagwagtang sa mga butang na nagalungtad. Tanawaran ninyo? Ang bias day sa Ginoo, ang favorite day sa Ginoo, dili katong mga gamhanan, dili katong mga dato, dili katong mga daghan kay resources. Sorry na lang. Dili katong mga gwapo, dili katong mga gwapa, dili katong mga bright, dili yun. Ang paborito sa mga Ginoo, mao katong mga kabus, mga ubos, mga timawa, katong way kapahambog sa ilang kaugalingon, kay sila ay ilang kahimtang ubos ra kaayo. Sila ang paborito sa Ginoo. Mao ni ingon sa Magnificat ni Maria. Karon, asa man ta mo lugar ani? E kung kita dato gamanan, daghan resources, self-sufficient, asa man ta mo lugar ani? Mutan-aw pa ba ang Ginoo kanato? May igsuon ay mo kabalaka. Kaya Ginoo ay Ginoo sa pagigugma ug kaluoy. Of course, ang Ginoo mutan-aw kanimo kay naamay sa katuyuan ug sa imong kinabuhi. Maigsuon ko, ang kalipay nga atong ipangita, naaragyod sa atong kasing-kasing, wala sa gawas, dili nato makuha ang kalipay gikan sa gawas, kay kini gihatag na kanato sa atong Ginoo, ni ana sa atong kasing-kasing. Mao gani karong Pasko, atong iabli ang atong kasing-kasing para maihatag nato kadtong mga butang nga kinahanglang ihatag sa matag usa kanato, ang pagigugma, ang pasaylo, ang maayong pagtagad sa ilang tao, ang pagrespeto. Ang kalipay gikan gyud sa ilawom sa kasing-kasing, sa imong gustong mahimo sa imong kinabuhi. Nakoy nakitaan nga video gani sa
ang buta sa man ni sa YouTube ba to? Usa ka amahan, tiguwangon na gud siya. Retired na, niya na siya anak, na siya pamilya. Unya, wala siya trabaho, mulingkod-lingkod na lang siya, niya mo alagad sa iyang mga anak. Usa ka adlaw, naglingkod-lingkod siya ngadto sa iyang balay, tanaw siya hapon na, gabi na, nagulat sa iyang anak na babae. Pagulat, pagabot sa babae niyang anak, gikuha niyang papa, gitando yung tatay, may hapon, may gabi isam, adto sa kusina. Sa iyang bag, sa iyang nanay, sa iyang anak ni nahulog tong lipstick, iyang nakitaan. Iyang yung gitanaw. Hinahinay sa tindog, gikuha niyang lipstick. Gitanaw niya. Niya adto siya sa CR. Iyang gilak ang CR. Gitanaw siya yung kaugaling mo sa salamin. Tapos unya, ginahinayan niya, butag lipstick sa iyang ngabil, no? Lipay kay siya nagtanaw sa yung kaugalingon nga, mura siya babae. Kung kita magtanaw kaniya, makaingon kita unsa naman yung tiguanga, oy. Naanay si pamilya, nanay anak, nanay apo, mangita paglay kalipay. Pero naman to yung kalipay siyang kaugalingon, siguro wag yun niya nga ma-fulfill, no? Tungod sa mga expectation sa iya, sa mga tao, yung pamilya. Nagminyo siya, malipayon siya. Of course, malipayon siya. Puna po'y kalipay, sa pagtanaw siya kagalingon no, sa kababay. Mo, gitago na gito niya, nana siya. Totoo, nituktok yung anak. Tay. Niya, iyan yung hugasan niyang naong, kadali sa gugas, basta masakpan siya. Kunya, kung naman to, na may dinner, siguro Pasko to, yung abot na to yung pamilya, yung anak, yung apo. Nasya nga to, katawa siya. Abot yung apo, duha ka buok. Usa niya ka apo, yung sulod, dako na. Lalaki, pero bayhunon kag naong. No? Bayuton ba, no? Pero, imo makitaan sa naong siyang apo, murag dili kay malipay yun, murag, kwan kay siya, kanang, murag di siya accepted sa iyang pamilya. Nakitaan to sa iyang lulo. Nga kining apo niya nga nagdako na, murag na ay identity crisis. Di siya kabalo kung mugawas siya o musulod. Ang gibuhat sa iyang lulo, gitawag siya. Hinduol po to yung apo, tingala siya, sunod ka na ko. Ning sunod siya sa CR, niya gilak niyang CR. Iyang gigawas siya itong lipstick. Unya iyang gilipstikan iyang anak. Iyang apo di ay. Unya napay laay nga make-up nga to gi-make-upan niya iyang anak. Iyang apo di apo. Pagkahuman, gawa sila sa CR ngadto sa sala ngadto na sa table nagulat na tong iyang inahan, iyang asawa, iyang anak. Pagtan-aw nila, sus perting gwapaha sa ilang apo. Murag wa ka-react tong nanay ug tatay unsay buhaton pati tong iyang asawa unsay buhaton kay babae na kay itong ilang apo nga lalaki ba. Gimikapan maligis lulo. Abi nimo morning God of surprises. Ning tindog lang tanan ug usa-usa ilang gigakus ang bata. Gigakus. Nalipay ang lulo. Nakita niya siyang apo, kadtong usa ka butang nga makapalipay niya, puwag niya mabuhat, tungod siguro sa pressure sa pamilya o sa katinglingban. Ningisi na, katawa siya, nalipay siya ngayang apo nga gidawat na sa tibok pamilya sa iyang pagkasya. Sa iyang pagkasya. Kunya, ang ending ato ng video kay iyan ang lipstick iyang gibalik ngadto sa bag sa iyang anak. Murag lipay nako, okay nako. Maigsuon ko, unsa magyud ang makapalipay kanato? Unsa man gyud? Kay mo man pud na ang gusto sa Ginoo nga inyo nga makit-an karong Pasko. Ayaw lang ng first level mga butang. Ayaw lang na. Pwede gihapon sa inyong mga talento, abilidad, pwede gihapon. Pero mas maayo siguro, iyon ang Ginoo, kung inyong makaplagan,
madiscover ninyo kung unsa ang iyang kabubuton para ninyo, kung unsa ang katuyuan ninyo sa inyong kinabuhi. Kining lolo nga ang istorya kaninyo, tinuod, iyang ipadako iyang pamilya sa maayong paagi. Pero naagyo siyang kasing-kasing kanang gamay nga gusto niyang mahimo, wa niya buhata sa kagalingon, kay diya gusto nga magsubo ang iyang pamilya, pero iyang nahatag sa iyang apuhan. Unta kita makahatag pud ana sa atong isig katawo. Usbon ko, amdam na ba nga mosulod si Jesucristo sa pasungan sa inyong kasing-kasing? Amen. Palihog, manindog ang tanan para sa atong pagampo. Diya sa